Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kinang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nolsaro. Nga maghatod sa labing dako mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Job-related, isip ko sa kabukado ang usa sa gitanaw nga anggulo karon sa kapulisan sa itabong krimen. Samtang nakakuha na og CCTV footage ang awtoridad sa pagpusil patay sa biktima. Wa pa hinuon gipakita sa publiko ang nakuhang CCTV footage sa maong krimen. Aniya ang report. Wala una ipublikar sa kapulisan sa Dakbayan ang nakuha nga CCTV sa pagpusil patay kang Attorney Joey Luis Rui. Sumapa nga duha ka riding in tandem nga lalaki ang daling misunod sa bugado nga mikinaog sa iyang sakinan og naglakaw padung sa iyang law office sa barangay Kasambagan. Ang usa mao'y mipusil sa biktima. Nadala pa kini sa ospital apan nagkabsan sa kinabuhi. Although nanatay nakuha nga CCTV footage pero mao lagi i-enhance pa kay tungod naka-bonnet, naka-jacket. So we will be comparing those the CCTV footages sa katong mga previous incidents po nga na mga inana nga klase nga hitabo. Gipadayag ni Police Colonel Josepino Ligan, ang direktor sa CCPO, nga gisubay pa nila ang tanang anggulo nga mamahimong motibo sa krimen. Kalamigitan sa trabaho isip abogado ang gitanaw nila. High profile nga mga kaso. Muna, kinahanglan mato ma-interview, may istorya ang kabanay, labi ng asawa, para adto ta mo kuha sa mga recent nga mga dagkong kaso ngayang gipanggunitan. Kasamtangan nakikalayo na ang kapulisan sa pamilyang Uwe. Diin gusto nila masayran ang mga kasong gihuptan nini nga matud pas kapulisan sagad mga high profile. Samtang anda makikalayon ang Cebu City Police Office kung aduna may ubang ahensya nga mohimo sa pakisusi sama sa NBI nga naghimo usab sa ilahang imbestigasyon sa krimen. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sumay sa mga balita, hugot nga gikondinar sa grupo sa mga abogado ang pagpusil patay sa ilang miyembro kagahapon sa hapon. Panawagan nila nga sulbaron yun ang maong krimen. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, gikasubo sa mga abogado kining mapangahas nga pagpusil patay sa usa sa ilang miyembro kagahapon. Miduyog ang Integrated Bar of the Philippines sa pagkondinar sa nahitabo kang Attorney Joey Luis Rui. Gipusil ang abogado kagahapon sa hapon gawa sa iyang law office sa barangay Kasambagan. Si Rui sakop sa IBP Cebu chapter, gihulagway nga maayong tao ug banggiitan nga abogado. One of the best litigators in Cebu. I know for a fact that so many lawyers look up to him when it comes to litigation. In fact, there is a saying that if it's Attorney Wee that imong kaatbang gani taas-taasin ang imuhang presyo as a lawyer kay murag you will be in an uphill position. Matud sa presidente sa IBP Cebu City chapter, Attorney Regal Oliva, dili madawat ang paghunos sa kinabuhi sa lain nga tao. Nang hinaot sila sa daling kasulbaran sa nahitabo kang Wee.
Whatever angle it is, I think there is no reason to take a life. It's very saddening. It's so unfortunate that it still happens in a civilized society like ours, such barbaric acts. Gawa sa IBP, Bob, may pagawa sa og statement ang Senado pinaagi kang Senator Richard Gordon nga nagkundinar sa nahitabo kang Attorney Uy. Gihulagway niya nga brilliant lawyer ug usa sa mga top guns sa Office of the Solicitor General ang maong abogado ug danawagan siya og hustisya ug kasulbaran sa maong krimen. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report. Aron kaligayan nga subling mosaka ang gidaghanon sa mga COVID cases sa Lapu-Lapu City. Lokal nga gamhanan, miapod-apod og libreng flu shots. Si Luan Merondina sa report. Tungod kay sa Barangay Pusok, natala ang labing daghang kaso sa COVID-19 sa Dakbayan, usa ang Pusok sa tulo ka mga barangay diin gipahigayon ang libreng flu vaccination karong adlaw. Bata man o idaran nga nasutang nagnegatibo sa gipahigayong mass swab testing sa barangay, ang priority beneficiaries sa gahin nga 100 flu shots alang sa matag barangay. Ang 8 anyos nga si Zekian Hakosalem, usa sa labing batang nabakunahan. Nakuyawan ko kay Kwan. Tuo ko na sakit. Unya, unsa man? Sakit yun. Wala ra. Mura ra gipaak sa Almigas. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahongchan, migahin ang Dakbayan og 8 milyones pesos alang sa flu vaccine. Pagdepensa na dili sila madali-dali mataptan og hilanat, no? Kibaw na ta nga nata nakatubang karon ni coronavirus, may nang lig-on ang atong immune system. Gawa sa Barangay Pusok, may libreng flu vaccination usab sa Barangay Gunob ug Marigondon karong adlaw. Apan pipila lang ang nakapahimos ni ini sama sa trabahante sa junk shop nga si Charito Suralta, kinsa nagnegatibo usab sa gipahigayong mass swab testing sa miaging semana. Lipay ko na, ma'am. Oh, mahal baya kayo. Gikalipay sa City Health Officer Dr. Agnes Cecil Realiza ang subling pag-ubos sa COVID cases sa Dakbayan. Gahapon, usa lang ang natalang nagpositibo nga gikan sa Barangay Mactan. Okay, there was one time nga ang turnaround time sa DOH murag nalangay. So murag na ang napundo na nadungag siya sa katong present namo nga gi-swab mo nang paggawa sa result ni Saka. Pag after na ni balik og ubos kay kuan naman updated naman ang ato ang result, ang pag-release sa result. Karong adlaw sa Barangay Kalawisan na usab nagpahigayon og mass swab testing, samtang magpadayon usab ang pagpanghatag og libreng flu vaccination. Ugmang adlaw sa Barangay Paho, Luok ug Magtan na usab ipahigayon ang libre nga pagpangapod-apod og flu shots. Magpadayon kini hangtod sa Disyembre 1. Uban ni Godfrey Relien, Luon Merondina, Balitang Besda. Bypass operation sa Barangay Pugaling, Maasin City sa Southern Leyte na himong duguod. Kini human gipusil patay si Jerry Kalunod ug matod sa kapulisan, human matigayon ang bypass, nakabantay si Kalunod sa maong operasyon. Dali kining nibunot siyang armas ug mipabuto punting sa mga miyembro sa kapulisan. Napugos pantud pa sa pagbaws ang otoridad. Tulo na ang namatay sa managlahing operasyon sa kapulisan sa Southern Leyte sa milabayng duha ka semana. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Kung sila ang pabuton na dili oyo ng Cebu City Police Office sa pagsaolog sa Misa de Gallo tungod sa pandemya. Apan andam gihapon sila nga mopatuman sa mga health protocols samtang lakip sa ilang bantayan ang mga gikatakdang promotion sale sa mga dagkong shopping malls. Ano ang report? Sumama ni Police Colonel Josefino Ligan, Cebu City Police Office Director nga wa nay mga augmentation forces gikan sa ubang dapit nga miabag kanila sa pagpatuman sa mga health protocols karon busa na kinahanglan sila sa kooperasyon sa katawhan. Kininunod usab sa nagsingabot nga Misa de Gallo diin dugang responsibilidad na usab ang pasanon sa mga pulis pagbantay sa mga tao nga mudagsa sa mga simbahan.
Alang ni Colonel Ligan, mas maayo nga dili lang una ipahigayon ang naandan nga misa de Gallo, sanglit na tunong man usab kini sa curfew hours. Giklaro hinuon niya nga mag-agad sila sa hukom sa IATF ug andam sila nga muhimo silang tahas sa pakig-alayon usab sa mga barangay. On a personal note, simbang gabi is violative na siya sa curfew hours. So, I don't think nga ipadayon ang simbang gabi. Samtang apil sa bantayan karon sa kapulisan ang pagpahigayon og mga sale sa mga dagkong mall. Apil silang palihukon ang masakop sa Task Force Kasaligan. Padayon usab ang monitoring sa kapulisan sa subling pagdagan sa pipila ka mga traditional POJ sa syudad. Wa pa hinuon sila nasakpan nga nakalapas sa lagda. If may violation na nakomit, then automatically we'll be reporting it to the Cebu City Jeepney Task Force. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gipanglaslasan og 5 ngadto sa 20% ang gahin matag buhatan sa Talisay City Hall alang sa sunod tuig samtang 2021 annual budget sa Dakbayan giaprubahan sa konseho ganinang buntag. Ang report ni Femari Dumabo. Lakip na sa nalaslasan ng budget alang sa City Social Welfare Development Office din sagad sa mga financial assistance na gikan. Hinuon matod sa ilang pangulo nga mamahimo ra silang makapadugang og pondo sa dagkadang ahensya ug buhatan kun kinahanglanon. We have to work with that budget, but still we have to cater the needs gud sa ato ang mga individual or families na disadvantaged. What we will do, we have to seek also augmentation from the SWD National. Mato ni Vice Mayor Alan Bukaw nga atol sa budget hearing sa miaging semana, gipasabot ang mga department head nga kun gikinahanglan mamahimo man nga makadusog supplemental budget sa sunod tuig. Naay uban nga mga offices nga ni pagawas gyud sila sa ilang sentimento. So we assure them nga magampo lang ta nga by next year puhon ma-improve ang atong panudlanan. Gipasabot ni City Budget Officer Edgar Mabunay nga ang maong magilaslas nga gahin kadtong mga travel expenses, gasto alang sa seminar ug training ug uban pa sa matag departamento. Gani sa gahin karong tuiga, 100 milyon pesos ang wa magasto nga nabutang sa savings nga maoy gigasto sa dakbayan sa Talisay samtang ubos pa ang nasud sa pandemya. Control man ang movement dinhan dapita mi tawag og nakasave nga wala ma-realize ang income pero naasay mga certain factors plus atong sa activity sa fiesta wala man gyud naa naman na nga ng mga gipangkuan mo ba mga sports activities. Dugang pasabot ni Mabunay nga nikunod usab ang koleksyon sa syudad ning tuiga tungod sa pandemya. Sa sesyon ginihang buntag giaprobahan sa first hangtod sa final reading ang 1,198,711,550 pesos nga annual budget alang sa sunod tuig. Sama ning tuiga dakong gigahinan gihapon sa budget ang social services. Uban ni Renante Quiñones, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan mupasusi sa mikatap nga video sa social media diindayag ang pagsupak sa mando sa mayor nga gidili ang pagpahigayon og party atol sa fiesta. Siluan mayroon din sa report. Wa ginato gi-allow ang pagpamista sa pagkakaroon tungod sa coronavirus, no. Manghinaot ta sa atong mga bisita sa atong mamistahay nga makasabot lang unta sila. Kini ang pabalik-balik nga pahimangno ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahongchan ngadto sa mga upunganon dihang naghinangat pa ang kapistahan. Apan atul mismo sa fiesta sa Berhen sa Regla niadtong Sabado, Nobyembre 21, mikatap sa social media kining post sa usa ka party nga gikatahong gipahigayon sa Barangay Paho ug dayag ang pagsupak sa executive order nga giluwatan sa mayor. Sa video makita nga dili lang kinihikay alang sa pamilya apan tuyo nga nagpa-cater alang sa mas daghang bisita. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak. Pagkuha ang habig sa lalaking nagpost niini niadtong Sabado sa gabi, diin iyang gipakita nga live kini nga kuha. Apan hangtod sa pagkakutlo ning balita, wala pa mo reply ang nag-upload sa video. Ang video gitangtang na usab sa nag-upload. Nagrubing jud ko ana pagkagabi gasasuit nagsugod ko og alas 8 pagtan-aw kung naabay gipahigayon. So far wala ko'y nakita, no? Mingaw kayo ang karsada since naa sa mga suksok, naa sa mga interior.
na wa makita, nakita na to sa Facebook, nag-live, dali ra nang matrace sa ato ang kapulisan. Uban ni Godfrey Relien, Luan Marondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, usa ka tuig nga batang babay lakip sa 11 nga nagpositibo sa COVID-19. Si Fee Marie Dumabok sa report. Gingong natakda ng bata sa iyang inahan nga taga-lungsod sa Bakong nga una nang nagpositibo sa COVID-19. Laing 14 anyos nga lalaki nga taga-lungsod sa Santa Catalina natakdan usab sa iyang ginikanan. Nadugang sa talaan sa mga nagpositibo ang upat ka mga senior citizens nga nag-edad og 61 anyos, 67 anyos ug 77 anyos. Nagpositibo usab ang 23 anyos nga magtutudlo nga babae ug ang 46 anyos nga lalaki nga kawani sa munisipyo sa Valencia. Samtang negatibo sa swab test si Pamplona Mayor Janice Digamo nga nagpahulagway kang Senador Ronald Bato de la Rosa nga nagpositibo sa COVID-19. I received an official result from the laboratory signed by Dr. Cablao and an analyst nga Janice Digamo na negative ang iyang swab test. Sa talaan sa Department of Health sa rehiyon, moabot na sa 592 ang total cases sa lalawigan. 317 ang aktibong kaso, human matala ang dugang 23 ka mga kaso. Moabot na usab sa 267 ang recoveries o 8 ang nakalas. Ako si Fee Marie Dumabok, Balitang Bisdak. 14 anyos nga lalaki nagkuryentihan patay dito sa Upper Lahog lungsod sa Dalagiti, Cebu. Gilang batanong biktima nga si John Lloyd Pialan, grade 9 student. Sa taho sa kapulisan sa lungsod sa Dalagiti gikan nag-deliver og utanon si John Lloyd. Ug padung na untang mopauli silang Pinoyanan dihang naagian niya ang wire sa kuryente nga nagyunyo na. Giwaling niya kini apan live wire dai kini hinungdan nga nakuryentihan siya nga mao hinungdan sa iyang kamatayon. Nasairan nga gabitay ang wire sa kuryente sa usa ka power utility tungod sa kusog nga hangin nga nasinati sa nakalabayng mga adlaw. Mga motorista gipasidan-an sa posibleng paghuot sa trapiko sa pipila ka mga sudlunong daan sa syudad sa Talisay tungod sa mga road repair ug concreting nga gihimo. Sugod ugma ang 600 meters nga daan sa Barangay Puok ang sugdan sa road concreting project. Matud ni Joy Tumulak nga adunay road diversion alang sa mga motorista nga tig-agian sa maong lugar. Ang proyekto tapuson sud sa usa ka semana sa dili pa ang Pasko. Karong adlaw usab nahuman ang pagpaayo sa daan diha sa F-Bus sa Luyog Bahin sa Talisay City Hall. Mulanat na og gikan sa alas 6 sa buntag ang pagtrabaho hangtod sa alas 10 unya gibanaba PM unya 600 meters ang gitas-on. Aron ba protektahan ang kabakhawan sa Dakban sa Lapu-Lapu, DNR7 ug lokal kagamahanan milag nag-memorandum of agreement atol sa maong MOA o MOA signing. Gipananog sa mayor ngadto sa DNR7 ang sitwasyon sa Barangay Basak diin na natambakan og mga filling materials ang kanhi fish pond. Ang pagtambak na suta sa City Engineering's Office nga mo hinungdan sa pagkabara sa Karahay Creek sa nagsangpot sa mga pagbaha sa naasoyng barangay. Sa naasoyng memorandum of agreement na sabutan sa DNR o sa lokal kagamahanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga malikayan nga mausab ang paggamit sa mga forest land o himuong commercial o residential areas. So siguro doon na mga lakang mahimo niini, especially sa pagkakaroon nga gi-formulate na nato ang gitawag nato nga forest land use plan. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda.
Dugang 31 ka mga confirmed cases ang natala sa Department of Health Central Visayas sukad kagahapong adlaw. Sa mga highly urbanized cities, duha ang nadugang sa dakbayan sa Sugbo, samtang tag-usa ka kaso sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Mandawi. Miabot na sa 10,584 ang total cases sa dakbayan sa Sugbo, 2,596 sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug 2,651 sa Mandawi City. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, sa 11 higayon, usa ang nadugang sa Sugbo, 23 sa Negros Oriental, 3 sa Siquijor ug walay bag-ong kaso sa Bohol. Tungod niini, misaka na ngadto sa 23,753 ang confirmed cases sa Region 7, 1,310 mga active cases. Misa kasab sa 21,064 ang recoveries human sa dugang 30 nga nangaayo. Miabot na sa 1,379 ang nakalas human sa dugang duha nga namatay sa Sugbo. Sa Pilipinas, miabot na sa 420,614 ang kaso, 386,604 ang mga nakarecover, 25,837 ang active cases, samtang 8,173 ang nakalas. Samtang miabot na sab sa 59,131,769 ang global cases. 37,852,903 ang mga nakarecover, samtang 1,395,861 ang global deaths. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Sa lalawigan sa Bohol, tulo ka kanhing mga sakop sa New People's Army NPA, misaysay silang kasinatian, samtang aktibo pa sila sa kalihukan sa rebuilding pundok. Ang tulo voluntaryong mitahan silang kogalingon, isip kabahin sa National Task Force in Ending Local Communist Armed Conflict. Sa press conference kaganyang buntag sa Camp Francisco Dagohoy, headquarters Tagbilaran City, Bohol, gisaysay nilang ilang kahimtang samtang nagtago-tago pa sila sa kabukiran. Matod ni First Lieutenant Rima Grace Remonde, spokesperson sa 47th IB, nga ubay-ubay na sa mga rebelde ang mibalik sa sabakan sa balaod. Agakon ang mga kanhi rebelde ug abagan sila pinaagi sa livelihood programs nga itanyag sa kagamhanan ngadto kanila. Awhag sa kapulisan ug sa armadong kusog sa Pilipinas sa ubang mga rebelding komunista nga mubalik na sa sabakan sa balaod. Sa mga plantito o plantita diha o sa mga mahiligon og tanom o sa ka programang gilusad sa Barangay Lorega, San Miguel, nining dakbayan Sugbo, may mga tanom nga gipabarter sa mga residente sa barangay nga bayluan sa mga school supplies aron makatabang sa ilang mga estudyante. Ang report ni Nico Sereno. Bisan kung nahimutang sa urban area, labong kaayo ang mga pananom palibot sa Lorega Barangay Hall. Sa ilang bakante nga espasyo, tupad sa building, ubay-ubay ang mga tanom nga gipadako. Mga recycled containers ang gigamit nila alang sa lain-laing klase sa mga ornamental plants. Duna sila'y caladium nga may lain-lain nga kolor. Duna sab sila'y gisugda na pag-amuma ang pinangita nga monstera. Ganahan jud ko na itanom pero sa amo gambalay wa kami kabutangan. Diri na lang kita ko ni Kap. Ako lang sising kitabangan. Pag start na mo, wala gyud may mga lisod. Mananaghan og sa tungod sa among gibuhat nga fertilizer ba. Nagi-mix na mo na nakita po nako sa unsahon pagbuhat aning mga tanom nga padaghano na mo ba. Pasabot ni Kapitan Fritz Herrera, nagsugod kining hilig nila sa pagpananom sa composting. Ang mga basura nga malata nga nahipos sa barangay gihimong compost fertilizer. Ug kay daghan na silang nagama, maong nagsugod na sab sila pagpananom. 4 tons of garbage supposedly nga ilabay na to sa landfill, but we turn it into fertilizer, which muna po ang next nga problema po na how to go about or how to use the material nga ato na produce nga fertilizer. So I made up my mind nga, well, the only partner nga magamit ani is through plants man gyud. Karong bag-o, gilusad sa barangay ang proyekto nga Barter for a Cause. Mag-post og hulagway sa mga tanom nga ilang ipa-barter, dayon ibaylo sa mga school supplies. Bidding ang pamaagi ni ini, ang may labing daghan nga mahatag nga mga materials mo'y mahatagan sa tanom. Maybe na nagkinalag tanom ron nga pwede ito maka-supply nila, but
not through selling, no, but through barter system with specific materials which is we know nga needed kayo sa modular classes karon. So like for instance, bond paper, papel, lapis. Sukad na sugdan ang programa, ubay-ubay na nga mga kabataan ang nahatagan og mga materyales pang eskwela. Butang nga matud pa, daghan og igo ang proyekto, nakatabang na sa kalikupan, nakabinipisyo pa ang mga kabataan. Uban ni Rinante Quiñones, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Sa isinta ka mga sakop sa 4-H Club sa Agriculture sa lalawigan sa Siquijor, nakadawat og vegetable production starter kit gikan sa Kapitolyo. Nagdakip kini sa organic fertilizers, vegetable seeds, garden tools ug daghan pa. Isip ayuda nga gitanyag sa Siquijor Provincial Agriculture Office. Napo ka mga sakop matag lungsod tagsa-tagsang gihatdan sa nahisgutang mga ayuda. Ang Provincial Board sa Siquijor mipasar og ordinansa nga nagmando sa matag panimay nga magpasiugda og vegetable ug food production project aron makatabang sa pagkabot sa lalawigan sa igong supply sa mga pagkaon. Gipaluyuhan ang programa sa Kapitolyo aron makatabang ang kabatan-unan sa lalawigan isip tubag sa nagkaminus na nga mga mag-uuma. Mga kabataan nga ako siyang hatagan og ayuda labing para makastart sila sa maong program. Upat ka mga lalaking nagtigbakay ang nadakpan sa kapulisan dito sa barangay Aguho, lungsod sa Daan, Bantayan. Nasakpan sila sa akto nga nagpahigayon sa iligal nga sugal apan dunay duha nga nakasibat. Nakuha gikan kanila ang duha ka manok igtatari og 500 pesos. Gitanggong sila karon sa detention facility sa Daan, Bantayan Police Station. Patay na nga napalgan ang usa ka babae sa kilid sa sapa sa barangay Estaca, Compostela ni atong Sabado. Ang biktima giingong naglibod suroy na ug posible nga mikanaog sa sapa pagkahapon. Gituuhan nga nalumos ang biktima nga nagpangidaron og 50 anyos. Mato ni Police Captain Vincent Suzobrado, hepe sa Compostela Police Station, giklaim na sa iyang pamilya ang biktima. Walay nakitaan ang kapulisan nga timailhan nga may foul play sa insidente. Nihit pa ang mga traditional PUJ nga nibiyahe sa pipila ka kadalanan sa dakbayan sa Sugbo human matuguti ang pipila kanila nga maka-operate. Una nang gipaubo sa pagsusi ang katakos sa mga traditional PUJs sa pagbiyahe. Ingon man ang mga drivers ni ini pinaagi sa one-stop shop sa LTO, LTFRB ug LGU. Samtang gipadayag ni Mayor Edgardo Labella, gitun-an pa sa dakbayan ang intercity nga biyahe sa mga jeepney sama sa Talisay nga mihangyo na sa dakbayan. Kini aron masiguro ang epekto unya sa dagan sa mga sakyanan, ilabi na kun musulod na ang mga jeepney gikan sa uban nga LGU. Usa ka iring ang gibalikusan na unta sa dakong bitin aron tukbon kun mamatay na. Nabantayan na sa mga tao kagabi sa barangay Mambaling ni Dakbayan, Sugbo. Ang bitin nga nagbalikos na sa iring. Nanawag sila og quick response team sa City Disaster Risk Reduction and Management Office nga miresponde usab og nakuha ang iring gikan sa pagbalikos sa mong bitin. Apan namatay gyud ang iring pero wa ino matukob sa paghugot sa balikos sa mong bitin. Ang bitin gitugyan ngadto sa ahensya nga nag-atiman sa mga hayop. May adlaw mo kanitong latest weather update adlaw Martes, November 24, 2020. Northeast monsoon o amihan mo'y nakapekto sa Luzon o sa Visayas. Samtang ang tail-end of frontal system mo'y nakapekto sa silangang bahin sa Mindanao. Ug tungod niini, ang Metro Cebu, lakip ng probinsya sa Sugbo ug ang kinatibuk ang Central Visayas, Western Visayas, Palawan, Occidental Mindoro o Calayan Group of Islands makasinati kinig mapanganuron ngadto na sa madagumon na kalangitan, inubanan na ni mga patak-patak na pag-uwan. Samtang ang Eastern Visayas makasinati kinig madagumon na kalangitan, inubanan aning mga pag-uwan tungod sa Northeast monsoon. Para sa dugang na detalye, bisita atong social media accounts gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST, Enzo Perto. Padayon ang pagsaulog sa Pasko bisan sa yano nga paagi. Usa ang Legislative Building sa Talisay City Hall nga nagdayan-dayan sa ilang mga buhatan ug sa ilahang hallway gamit ang mga karaang dekorasyon ug barato nga mga materyales. Ang report ni Femery Dumabo.
Sa pagsud nimo sa hallway padung sa Legislative Building, musugat na kanimo ang mga banderitas ug mga nagbitay nga lantern sa kisami. Kining colorful nga mga dayan-dayan gama lang sa kartulina o giarti-artihan pinaagi sa pagbutang og Christmas accent. Ang uban may manghulagway sa mga staff sa usa ka buhatan. Gidayan-dayanan usab ang pultahan sa buhatan sa Vice Mayor ug sa mga konsihal. Si Wiggy Cabuena as legislative staff mihulagway nga susama man og high school project ang gipasugdahan niyang mga dayan-dayan apan ang importante alang kaniya baka palipay kini sa kadaghanan. Instead of love, kanang hope, kanang di niya punta magkuhan niya sa pandemic ta. Sa sud sa ubang mga buhatan, gidekorasyonan usab og pipila na katuig nga mga Christmas decor sama na lang niining Christmas tree. Sa Pinobre, di nato kalimtan ang pag-celebrar sa Pasko, no? It is not Christmas man gi-celebrate nato, kundi ang pagkatao mas Ginoo. So mao nang ingon ta nga sige. Gani kining usa ka talisaynon nga nakabisita sa City Hall. Niingon nga ang dayan-dayan nakapagaan sa iyang pamati. Bisan ning panahon nga daghang problemang giatubang. Gaan ang imuhang pamati unya muwasad ang imuhang kita kag kanang star. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyong makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisita ha usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o gi-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita ug kasayuran gikan dinhi sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apila na sa gawas sa nasod nga nagisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugika namong tanan dinhi sa Central Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, kay matagdukal nga balita mahinungdanon. Kinang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipinas. Ako si Bambi Rosaro. Og 31 kaadlaw na lang, Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.